Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayud ba ka sa mga responsibilidad o sa sweldo sa usa ka Bise Mayor? Ang Bise Mayor ang mopuli sa mayor kung kini niresign o tangtangon sa katungdanan. Ang Bise Mayor usab ang mangulo sa Konseho sa usa ka syudad o munisipyo. Ang sweldo sa usa ka Bise Mayor kay magdepende sa kung asa sila nga syudad o munisipyo ug asa na klase sila sakop. Pananglitan, ang Quezon City usa sa highly urbanized cities mao nga naa sila salary grade 28 nga magkantidad og 145 hangtod 162,000 kada bulan sa tuig 2022. Ang labing ubos nga klase nga mga munisipyo kay naa sa 65% sa salary grade 25 na nagkantidad og 65 hangtod 73,000 matag bulan. Ang Bise Mayor ang mopirma sa tanang gasto sa iyang mga sakop. Mahimo sab siyang mopili og mga empleyado sa city o municipal hall. Isip lider, aduna say labing kusog nga impluwensya sa konseho. Ang konseho mao ang mag-issue og prangkisa o permit sa dakbayan. Aduna sila'y responsibilidad sa paghimo og mga ordinansa o pagdesisyon kung unsa ang mga angayan nga programang himuon alang sa ilang katawhan. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa Bise Mayor sa inyong syudad? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kabaguhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideapage.com.